Fly high butterfly with tanduay. Long leg! So karon je, unsa man? Kumusta man yung baryo na kina-recruit to niyo ha? Wagi ko na recruit part. Unsay part je? Chancellor lagi tawag niyo nako. Aw, Chancellor. Ana ba? Nya ikaw mer, na kina-recruit sa inyong barangay? Na, duha ka buok. Aw, kana maayo. Parihan Elmer ba na ma-recruit bisan magduwara na at least na. Oh, taga-asa man na silingan ninyo? Oh, silingan kayo, pero kuan lagi, nagduha-duha lagi ko og dawaton mapun nimo. Mamang dili man. Unsa man di problema? Kana magong isa na manggoy rangko. Rank Oh, di maayo? Unsa man di rank ko niya? Senior citizen. Ay kamatay puno ng senior citizen. Pila edad? Gulang na, no 27. Ay Ginoo ka Elmer. Gamay na lay kulang anak, tigbak na. Nan, unsa man pula man ang gusto mo si mga pinatong grupo? Agoy ko Ginoo ayo Elmer, matay purong magkinaon sa nagmamatay na kita may mambalag pangitag limos. Ay naman ni siya nakasaad ra ba ko niya nga makasulja ani nga grupo? Agoy din ha ka na sayop Elmer. Ngano men taon ka pasaad-saad ka in taon kabalo man ka mamalatay na na nya man papasudlon. Nan, mapugos bitag dawat ato kay ako na bitong ginisitan, ako na bitong gibunalag ka pulo. Unsa? Ay buang kang tawana ka nakabalo kang gulang na senior citizen imo pang gipadulan. Mo pong kaboboto na magpapadol kay interesado lagi sa mga pinatong grupo nga paru-paro. Ay wa po di kanaluya to pagbunal mo silong sa sino. Bali ni siya. Unya, asa naman ang tawana kumusta naman? Tog ospital ng pamedikal. Agoy, Ginoo ko pagkadako kay problema ana Elmer. Gamong-among gidaman na sa tong grupo. Wa ka kabalo siguro tuan na ron og kuan puninarya. Gikwaan nagdugog imbalsamar. Aw, ug mamatay mabuhi og ira basta ka importante ang iyang kalag paru-paro na. Fly high butterfly. Kadungagan lagi tag tawo patay po diretso. Unsa man mga tao mga miyembro natong grupo? Lumalabay ra? Baya galing ka ay pula nga pagkano nagdautan kay basi utak kabalo basi padulong tuhan ni gadagan. Aw umumao man ganan na halatag bua. Patya ka di ba puta mo dawat og mga tao miyembro nga mamalatay na. Kamatay daw atag pudlaman. Unya kanang usa nimo ka taong girekrut? Pila may edad? Aw, batan pa noon, napadagito sa mga 30. Aw kana noon, maayo kay batan-on. Unya unsa may trabaho? Tambay ra noon. Aw di maayo, unya gipadulan na nimo. Wala pa kay dili mo sugot yang ginikanan og padulan. Ay, man di ba mo sugot ng ginikana ng sakto na mag-edad ana, 30 naman ka. Di mo sugot na ginikanan kay bago pala gid nakagawa sa mental. Ay buang? Buang dagay kay gikan pa mag mental. Ah, matay ng kalaki ni mo mer. Kanang imong gipang-recruit puros nayapan. Og dili mamalatay, likoy. Nan, Nya ikaw pen. Napo dagay kay na recruit. Aw, sa Tibok Village na namo Chancellor, Tibok pamilya, Tibok tawo nahakot ginako, except sa pamilya ni Naruto. Kaya ang asawa nga si Hinata, isog kayo. Aw. Kani mo isubayo ninyo si Tipen bago pag isulod sa grupo naka-recruit na. Sa sunod gani, ing na imong silingan nga Naruto. Ing na nga pasudlon gyud. Si Naruto musulod lagi, pero yung asawa nga si Hinata, di man musugot? Aw, di pud ta makapugos og isog mangane. Basta mao ni, kabayan sa recruitment, kani gid ko bisag kinsa pwede mo sulod. Basta kay ano kinsa man po ni gadalag tabla nga kiang. Ay buntag, kamo tong grupong paro-paro jay? Oh, kami. Pero nganong gasing ka maka? Isog ka? Si ikaw ang leader, sa paro-paro. Oh, ako. Maman to. Mapil ko, sa inyong grupo. Mao ni angay ninyong rekruton. Kusog kay fighting spirit ba? Isog kayo palaban. Pero pasensya ka di mo dawat og kiang. Ano sa kiang? Di ko kiang! Relax, hinay-hinay ra. Pero pasensya ka, di lagi mo dawat og kiang. Galakaw pala man kadugan niya, gabalod-balod na ka. Usa ko kiang ni mo. Oh, asa man na kiang ni mo na? Susulot ya kay na. Dako lang yung mata. Oh, kita ka to, kiang to. Lagi. Kakita may dili ka kiang. Muna ito gikinahanglan sa grupo. Isog, gahe, wild kayo. Pero tala, prosita sa initiation, magbunyag ta. Tala, dagang padulje. Tala. Naaraman day na. Tara, paduli ko ninyo. Tara ko, Mer. Sige dire. Oh, dire. Kamusta mata dire? Paduli na ko. Itawo kang. Sige na. Ambisyon. Sige. Kaanin na dapat ka muluhod. Mga paludon na ko. Ay saan? Parunga ko na yung tiyo. Pirmi kang kasing ka. Magabot ka kinuni ko. Ay